with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, o Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Tutok pakatok sa udto manukad pod kita karon mga taknaa mga kabisyo my love so sweet. Oras nato alas 11:12 na gyud sa kaudtuhon. Duyog ta sa pagpaminaw, duyog sa pagpahimsog sa kalwasan batok sa mga sakit nga pwede mo pakgang sa tuwang kinabuhi. Mo nang importante sa mahalaga nga tayo'y magpalagsik sinta. Kini ang inyohan DJ Mike Killing. O kini po, ang inyong gwapong taro ay lumping. Kini si Lolo Baba o plastar siya o gubanyuban siya sa tuwang alin ka siya. Pag kinato, karon mga tsak niya. Sabi ko ba sa inyo, karon tanaw pag basketball Isbo, sawa niyo mo, ang nakaluto. Ilan na ganyan score ya, may kilig. Ang score karon dikit kayo na nasa last 2 minutes 125 sa Denver Nuggets o 121 sa Los Angeles Lakers. Kabisyo my love so sweet, dikit kay ni patay na. Sa kay resulta ni karon. Init kindula mga kabisyo my love so sweet, no? So nalingaw jud mo diha ba, wa na mo'y time mag kuan ba, maniud to ba? Basing nga paguman sa dula, napili mo han team, Minghoy. Collapse lang kalit, patay na. Ayaw kay padala call, O tuod man, sige, manyukad kita o magpabati ta ninyo, Gani sa ton text line number 091750959493. Again, 091750959493. Oy, nakoy good news sa inyo Okay, kato mga nakapalit na sa ilahang tagsa-tagsang kaugalingon og produkto na to diri sa Calabo. I-message ko ninyo sa Facebook page DJ Mike Killing. Onya, picture inyong kaugalingon nga naa atong produkto nga gipalit ninyo diri sa to sa Calabo na amoy premyo nga madawat ka nato, di ba? Nindot kay tanan. Message mo sa kuha og kami na bahala sa imuhang premyo. Kami pahalipay para sa imuha diha karon kabisyo my loves. Message mo og atuan na siya nga tanawon kung unsang produkto ang imuhang napalit. Sige. And of course, good noon di ay labaw na sa mga suking kabisyo my love so sweet nato naabot ang atong pagsibya kanato karon mga taknaa. Labaw na diha dapita sa asaning lugaran ni. Una, First Honor, Yes FM Radio Probinsyano Caguay, Line FM Barobo, 99.9 DYRG FM Radio Gindulman Bohol, 89.7 FM Lupon, 99.5 Gold Bayugan, 88.1 Line FM Santo Tomas, 88.9 Line FM Tubigon Bohol, Big Radio Bayugan, 90.5 Real Radio Radio Davao Oriental, DXJC, 88.9 Line FM Badas Placer, 91.7 Dawan FM Marihatag Surigao del Sur, 94.7 Dawan FM San Miguel Surigao del Sur. Daghang salamat mayong udto diya kaninyong tanan. Tuod man kini ang inyong DJ Mike Killing. O kini po diyang inyong gwapong taro ay lumping kini si Lolo Baba Plus tato, banyuban ta ninyo, manyukad sa itong paglanyog-lanyog, pabati mo kanyato kumusta ning uban kanyato sa diha karon. Managpalagsik sa ilang panglawas, ug kubati ta sa pagpahimsog. Abalo kong uban sa inyo uli kayo sa inyo mga trabaho. Bis gusto mo tanya og dula sa basketball, malita na lang. May na lang taon good, kaya makahatag pa may og score sa inyo pila na may kanya, 1 minute naman lang matay na, dikit kayo, labaw og upat. Ang Denver 129, Lakers 126. Naging sa fourth quarter ang labanan gid ba? Gani, no? At ang nato sa pagyod, gamay na lang, minuto na lang mga kabisyo my loves kung pilay score aning mismong dulaan ni. Anyway, kining atong tulumanon geto kanato sa gihapon usab sa Jesser Marketing Calabo Plus Herbal Food Supplement nga dunay ingredients nga kalabo, mangustin, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa. Parisi sa pag-inom sa Calabo Plus Garlic nga dunay sangkap nga kalabo garlic, lemongrass, turmeric, luyan, dilaw,
tawa-tawa og banaba, makatabang sa kalawasan, batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mupakgang sa tanang bakterya ug virus nga dili makatapot kanimo ug sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kay sa Calabo Plus tanang balatian tudas. Ginama sa Jesser Marketing. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro Seranobes sa 0930-973-6009. Ala, sige, sumo ka to siya og padayon ta. Diri sa tuang programa, sa tuang panaguban. Wala na, pildi na. 26 seconds na lang lulubaba. Pildi na ni. 131 o 126. Wakit kay kapa. Sige lang. Game 1 pa bitaw. Buhi palaging spirituan nila pagdayo yung game 2. Pildi sa muna gitod ng biday nga na maginya. Pero milagro kayo no kung mapildi ginila ning Lakers lulubaba. O niya ang Nuggets ang mo pasok sa finals. Tapos kining Celtics ang ilahang matubang katong niaging 2020 Lakers o kuan man to Miami Heat. So baliktad karon mga tuiga ba, no? So tanaw na to, exciting kini siyang gid taon usab. Sige, padayon ta, focus at diri sa tuang kuan bi, Calabo bi. Buko sa tadiri nyon sa man tani style ay. Abalo ko uban sa tuwa gyud. Gusto na makarelasyon mo nang uban kan ninyo diha nagpasok-pasok na sa mga online dating application na ay Tinder, napagi Facebook dating. Ako kay tapulan ako ng mga panguyab manggodsad mo nang usahay. Balingon lang putag scroll aning mga naa sa mga Facebook dating, Tinder kay may panin sila mo reply pag chatan. Kani bitaw na kay makita nga maanyag nga naibgan nimo sa Facebook, imuhang chatan di mo reply, isinson lang ka. Di man tatapangit, char. Tikon. Di man tsaka pangit. Pangitaunon lang. Gani. Pangitaunon sa pulis. Bahis. Gamo lagi. So, ani ay mga diskarte nga tips natong i-share sa inyo kabisyo my loves, no? Lolo Baba, take it away. Sultihan ni mo ang babae nga imong ibgan. Inyo ni mo siya. Day. Kining pwede ba ni mo litokon day kining feather day? 10 times day. 10 times. 10 times? Asa na siya? Asa na kanang English sa pakpak? Feather ganin nyo. Sige, sulti na. Tubagan niya ko. Kadali lang, nag-isip-isip ako. Sige, go. Better. Sige. Ako na po. Iso up. Ayun na lang niya eh. Pangit man niya eh. Tumuka ni mo joke eh. Pangit man niya. Hindi mo kakuha na niya. Kailan mo nagtanga po ko. Gatan niya oh. Ilan yung may score niya? Wala na lagi nilagi. Pildi na lagi ning kuan. Final score 132-126. Daog ang Denver Nuggets. Alright. Congratulations sa inyo diha. Jay, nako'y pangutanan ni mo ba? What's man? Inging, may ayaw ka ba sa akin? Ha? Wala man, oy. Ano man ikaw? Pasabot ni mo, may gusto ka sa akin. Tip number 1. Ha? Ano niya yung mga diskarte niya diya? Nga to na ito? Oo. Niya pa may kiling. Unsa man, sige larga. Unsa man na siya daw be? Sige, unsa man na siya diya? Kanya yung murag samag mangayo tag number ba? Ay, karaan naman kay nalulbaba.
Tistingan gyapon ba sinday mo ipik gyapon usab. Sige daw, be. Miss, unsay network nga gamit nimo? Kining sun. Time siya. Kining dili bago ba ang network karon kay di mo ko katawag. Dili man. Sige daw, kining i-type din mong number sa akong cellphone kay i-miss call tingali akong cellphone nga guba. Di ba nakuha ni mo yung number? Di ba galing-galing eh. Pwede, effective gyapon sad. Testingan kung gani mo effect kung dili musultig mo ingon nga. Kinira ba akong cellphone kay ang nagdala na ba ni kay wala pa ning uyab. Ayaw ka bala ka di mat kitawagan sa di ka. Gwapa ka? Napayahin may kiling. Unsa man? Yang nagpatanaw sa doktor ba? Ready na ba ka o ready na ka? Sige, go. Kining miss, nagpatanaw na ba ka sa doktor? Ano naman? Alangan. Aron babalian niya ko ba kung ba kay gibati alang niya ko? Kuray, nalongkot. Pero niya pa, ikabala ka. Ikapila naman na siya. Daw, be? 1, 2, 3. Kaupat na na. Sige, kaupat. Usa ka butang na gid akong gihangyo kung magkapareho ta, day. Unsa man? Apelyido. Sige, may problema. Pampunta ka bukas ha, sa kumama o papa para magigsuon na dayon ta. Okay ra nimo. No choice. Okay ra nimo. Last na lang ni may kiling. Kaya, last na lang jud ka, ha? Last na lang gitaon ni. Hi, miss. Pwede mangutanan ni mo. Unsa man? Nana ba kay uyab? Unsa man siya? Uy, diretso man siya mangutana. Pero ano nakapangutana man ka? Nakay plano? Oo. Nata ko'y plano. Mangutana ta ko sa imo, ha? Usit, kining tawagan ni, ulam ko eh. Usit, Tagalog, anyang kon, I love you. Mahal kita. Pas kay kunyo, di ba? Napasagot dahil taka. Iyak. Mutana ni ka? Mabitaw, gisugot ko ni mo dahil. Awa may problema sa kuha, pero kira sa imuha nga. Usay na. Napukoy kining. Usay gani. Napukoy itlog. Ay, nyoy, ako rin nalungkot. Uy, tag malinyawan may kiling. Uy, padulungan niya nga ginatuan niya. Ayusin mo lagi, magdiskarte. Basta katong gusto mag-diskarte diya sa ilahang ibgan. Ang importante lang yun, bago kang ligo, humot kay kastanan, bahala pag nakaburitsi, bahala pag murag sama, gikumot-kumot na imong naong. Bagong ligo, humot imong lawas, o niya hamis, namulbos ka, nanutbas og tarong, pag mga tubang ka, huwag problema, intertanon yun ka, no? Ayaw pag pisko-pisko si mong kagalingon. Sama niya mong tanya kag miss, si pangalan mo. Ay, mo kanya, mo tanya ni mo, miss, kabalo ka sa kong pangalan. Ano, sali pangalan ni mo di ay?
Pangalan ako kay Mine. Will you be mine? Alright, nalungkot! 11:26 na mga kabisyo, my love, so sweet. Tuyog yan punta sa tuwang pagpaminaw. Labaw na ha, katunguban ka nato diyan nga medyo huyang-huyang kay may pili man atong team. Pero sige lang, buhay lang itong kalagan ni sa sunod nga Game 2. Lakers versus Denver Nuggets. Okay, so mahimo magtumartawag ang Galaxy Vitamins para protektado og himsog ang imong panglawas. Gana nga mukaon, nindot ang imong pagkatulog, inom sa Jesser Angelic C with sodium ascorbate nga vitamin C. Ang pinaka-epektibong vitamins nga dunay mga herbal content puno sa mga minerales ug mo depensa sa imong kalawasan batok sa mga virus ug bakterya. Jesser Angelic C with sodium ascorbate na siya mga kabisyo, my love, so sweet ha. Padayon ta sa tuang panag-uban duyog yapon, labi na katong uban ka nato diha karon nga medyo business na pod sa ilahang pagpaniud to karon pagitaw nakapanukad lulubaba. Karon bagi ka ning nagwitong ya. Sige ba natin nagtaman ya. Dali man siguro pagkamukaon pod kay ang oras ba karon alas 11:20 city niya nya magsugod niya mo trabaho alas 11:30 last 2 minutes lang oh. Last 2 minutes. Notice di ganing malate ka niya. Adidak na po sa sweldo. Paita. Sige lang. Importante sa malagay na malipayon ka sa saglit ng panahon nga napili mo ang team. Bawi lang ta next life. Ha? Abati mo ha, 0917509543. Kamusta ning uban ka nato diha karon nga nagpaminaw sa asang dapita sa ato ang paglanog-lanog. Daghang salamat sa inyong pagduyog kanato tuod usab. Ala sige, plus start ta og sa kaduhang yugto sa tong pagbalik at higapon ninyo diri sa tuang programang Tutok Pakatok sa Udto. Kauban niyo kini of course si Mike Ling. O kini po si Lulubaba oh ha. Yes, sir. Marketing. Yes, sir. Marketing. Yes, sir. Marketing.